Hello, what's up? For today's video, mag-reaction tag video ni Uncle Chris Turi, aka Chris, o ni Auntie Axel. Punta na tag video ni Inday Dini. Kato mga Bisaya di ang makarelate. Subscribe na ta sa ilang channel. Dini. Si Dini Maoy. Nasa 65.6,000 subscriber. Yung mga content kay makalingaw kayo. By the way, nangayon ako permiso reaction video ko niyang video. Kalau is ginawa gitagaan tag ko Andrea. I-upload. Okay daw, okay. Mahimo tag reaction video. First nga tinarong nga reaction video. Ano tag video ni Dini Maoy. Bantang Let's go. Aja saling si Mama Bay. Padalaan naman tag sulat ani. Moments before, okay? Dini. Ayun pa na po. Subuan na sag ka. Sana po kahani. Usaman na. Dala pangutang para go dito. Dala ng sulat kay permin tira ka palpak Sunta subuon. na, kaya para di na siya kalimot. Ay, ang pina nang sabi. Basahon sana ko og tama ha. Paminaw. Paminaw. Ang Tungkol. Ingon si mama, mangutang daw si mama og itlog. Tapos bulag pod kanang dili baho. Muutang pod si mama sa imong sabon nga murag tambal sa kagid sa nawong. O mao na isugo ni mama ha. Tambal sa kagig sa nawong. Angkol. Very good. Kung ano siya tiri, mga 3 years old. So, masugo na. Kakit. Aja saling si Mama Bay. Padalaan naman tag sulat ani. Makalimot niya ka. Kabalo. Isuko na sa tanong si Uncle huwag makalimot ka. Nani si Mama. Sige lang. Anak man jud na. Wala ka na kuban. Malakaw na day. Yung pag hinahinay. Na. Basa. Patay na ko yan. Iyan man mo. Atay na. Kuha. Basa na. Kasab. Ala na punit. Usahan ni. Nagising naman ni. Usahan man ni. Nagising man ni Bay. Okay, Kaya kalisod. kaya ni sumpay. Sumpay daw na ka. Sumpay. Nakasabang ka na mo angkol ron. Kadimaong na na. Ay, salamat. Sumpay ni Jod. Ayaw ko. Sumpay pa man. Asa ka? Sulod na. Sulpot ang laway kol. Nilagpot ang laway kol. Nilagpot ang laway kol. Uy, klaro subuon eh. Bakit cute pa. Musta naghaning isugo aning mataan eh. Agi kadalahan mo nagsuwat kol. Very good na siya kol. Daw si Mama Col. Aray yung sulat oh. Tara mo suwat kol. Sa man hindi ay. Padahal anak ang sulat yung may salig imong mama sa imuha kay wa kay klaro subuon. Silag ka sa'yo. Angkol. Angkol. Yung itlog ba? So nakagisi-gisi man lagi ni. Ano si ikaw tama dida? Usahan lang Jod na. Ano sa na nato dito? Angkol. Angkol. Yung itlog ba? Itlog baho ingon si mama. Agoy. Mangutang sa kagid sa Tinuang man inyong tirada day. imong nawong. Sa man ni? Tinuang jud ni? Ano siya nagsulat ani? Yung mama. Paksit. Bukan, tirada tao na yun, sa man yun. Mangutang sa kagid sa imong nawong. Wagi kay madaan na ron. Tinuod yun yung mama nagsulat ani?
Ganun mo man lagi niya ang gisulat o. Nabasa man niya good. Bugal-bugal man ninyo aday. Sa to, mangutang sa kagid sa imong nawo nga murag bulan. Marag bulat. Kanang utang po si mama. Sa Scramble naman na. Uli klaro day, uli klaro. Nasuko na sa angkol. Di ba ni mauin nyo ang mga tirada day? Kababay mangutang din, kababay mag-ibigay ka. Kaunsa naman taon mo? Oh, kuha niyo mong papel dito. Uli dito, di ko magpautang sa imo. Dala ka nung, uy, walay dala. Iyaga man na inyong tirada. Tuyo sa tukol. Ito yun. Wala man tuyo ako, loy. Sulat malagi na ninyo. Siyempre, si Inday di Nicole. Naman mo, iyaga man na inyong ha. Sa to? Sige, iyaga una mo sulat ninyo eh. Muraman mo. Kinsa. Oh, angkol. Imong itlog ba? Angkol, imong itlog, baho. Imong si mama. Tarong na. Nindot din na paminawon day. Ha? Halatan ako nakol. Di mo na siya. Mama manana. O, imong mama ha, nga di na tamo pa utangon diri. Paksit. Eh na mo pamalit diri ha, bantay lang mo. Mamalit pa mo diri. Sige, ikaw, uli na dito ka. Okay, di na mo kautang, day. Ipalista lang na ako'y bayad. Uli dito, uli na uli. Sayang imong outfit. Ito si Angkol. Kaunsa man ka si Angkol bay? Para man ka na sa kuto. Okay. Wala man tugnaon siya. Log itlog man si Angkol. Wala po siya gamo. Tagan sulat no. Masuko pa dyan. Sukanan kong mana. Ganita. Sa banda. Iatag ng mama ni mo. Ito mapalit ito. Anong masuko Ano palit dito? Ganasuko na sa angkol. Ulit ako ba? Masukan na ako. Mapagilo. Uli na bay. Na. Ay, pag-iangid-angid din siya sa akong anak. Mga kambal. Kanindot ang lugar rin. Bukid. Asa ka na? Alit, tilikod. Diri. Tabian na nagudanin niya. Hinawan na. Masuko ang lalaki. Sukuman siya. Lalaki. Tungod sa iyong sulat. Gusto mo dito kung sulat? Pugal-pugal daw. Sure, ay, katarong ang kung sulat. Nagkakuan lang tingin kay. Saan ka rin mo? Usaha. Masama kay takaan mo na yung Hindi, gusto mo din akong isulat di ay. suko si angkol. Angkol, imong itlog baho ingon si mama. Mangutang sa kagid sa imong nawong nga murag bulad sa imong sabon kanang utang pud si mama. Asa ka niya? Nang sabti. Mao ba rin ako gisugo nimo? Basa. Usa ni dinhi? Mao din ako gisugo nimo. Oh. Agsor, dili pa nga ni ako gisulat. Wala tong video today. For today. Shout out kay Chris. Uncle Chris o kay Auntie Axel. Kung silang bibi na si Dini Maul. Wala Dini Maul. Sa mga gusto mag-suggestion diha bago lang ka ng YouTube. Balik kong subscribe sa mga bisita. Please like, share, and subscribe sa ilang channel si Dini Maul. Suporta lang ta mga Bisaya, Kabisayan. 너를 바라보고 있어도 좋아